Murag paminaw na ako siguro ma-first room. Tuiga. Ako kinasadyohan Permintis classroom. Ako pagitig limpyo. Nya, Perminti present. Di pagid maliit. Ay ako siguro ma-first. Tuiga. Una pa. Kabulot! Asa man yung mga classmate uban? Sikit sa mga classmate sir ba? Sos, kabulot. Yung mga classmate ko. Oh no! Ambot lamang ka sir kay war mo kalibutan na sir. Mga hadlok siguro to sir kay ninyo mag-exam karong adlaw sir. Pagtuway pulos mga bata. Oh no! Ang imong silingan, si Arayan. Si Arayan sir? Ambot lamang ka sir kay namayot ra mo to gabi sir. Nandi siguro to ka eskwela ron sir. Kaluoy kong bata. Wa joy kaugmaon tong bata ato. Atay. Jackpot buong gabi ba? Narapot pang libre sa mga chicks ro kadlaw. Pamayot man. Ipon og pilay son. To 5 lang. Oh no! Nagka-jackpot si Arayan. Pamayot lagi. Karma ka kwarta ka ba? Ginagko ba? Oh no! Salon na ni. Arbu ang stitik ay pinamahal. Matay ko. Ang nagprumoy. Good morning, sir! Ay, late na po daw. Kasi nakagod sa morning daw. Oh no! Tay, mura magbata maliit ron daw. At sa pampuni noon, usam daw ng late, sir. Aside mo, sir. Usam din oras sa magsugod itong klase, sir. Alas 4 sa kadlaon. Size mong mata. Alas 8 na kape, no? Late na mo rin, no? Ay. Alas 8 na rin, sir. Sorry, sir. Late din ng orasan, sir. Relo pa do'y pasungin lang. I-advance mong relo. Bantay, baliit pagka-uma, ha? Okay, sir. Para na yung advance, sir. Advance ko nagkaka-oras. Siyaro, baliit pa yung uma. Now, aning... Ngayon na, sir. Advance na, sir. Muling ko na po, sir. O, dini. Dila ka do. Dila ka hantod tigpamuhin na to. Uy, si sir po kalain. Lingkod ka magsugod na. Sige, sir. Litit pa. Nasukan lagi ka. Nga lang, technique, pre. Tupay, bra, gabi eh. Bayot ba? Sige, plus. Sugod na. A few moments later. The conclusion restates the main idea of your speech. Furthermore, it provides a summary, emphasizes the message, and calls for action. Usam ka, pre, nga. Sige, magtanaw na yung relo. Huwag mong break. Kano? An hour ba? A memorized speech requires you to commit the speech to memory so that you do not bring your notes. Sir! Si Arayan, sir! Ninggawa sa sir! Arayan! Sir!
Muna na ko sir kay alas 12 na. Usi alas 12 na nga. Alas 10 pa man. Pasensya na ka sir. Advance mo nilo sir. Pasensya na ka sir.